Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Dini sa ginasarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kining programa sa kanginan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki, Tats Samson makiguban kaninyo. So sa kaoras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalaputan sa kalampuan. Mga higala, Hulyo 12 karon adlawng Sabado 2014 ug ato ang pagatukion mga higala. Populasyon o kaugmaon. Again, ang topic na to karong buntaga mao ang population o kaugmaon. Apan sa dili pa ta mo padayon mga higala tuguti na pas pagpangay katahuran kanyong tanan. Nga nagsunod kanunay ni nga ato ang programa labi na gyud sa ato mga kaigsuonan diha sa mga silingang isla, no? O probinsya sa Bohol, sa Negros, sa Leyte, ug ingon man sabang pipila ka bahin sa Mindanao, ug ingon man ang ato ang probinsya sa Sugbo, no? So kaninyo diha nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay ug naa sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, maayong good morning, no? So hinaot nga ang atong adlaw magmalambuon mga higala, no? Unya kita sad malipayon, no, uban sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. So kaniyong tanan, once again, good morning, no? So nini nga to ang pag-isgutan mga higala, kabahin sa populasyon o kaugmaon. Kuyugan po ta sa ato ang mga bisita, no? Taw-taw ato silang i-introduce. Haron ilatang sayran mga higala sa mga importante nga mga kasayuran kabahin sa population ug yan man sab sa kaugmaon sa atong labi na gyud sa atong mga kaigsuonan, no, nga mga nanay, no, sa RMF. So mga higala amo mong gidapit sa pagpadangat sa inyong mga mensahe o baka komento o suggestion, no, sa ato ang programa dinhi sa ato ang Pagtuki hotline. Ang mao ni sila ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, 256-1679 o baka sa 255-5754 ug ato ang Pagtuki mobile ang numero 0933 521-2934 0933-521-2934. So kana mo ni lang mga numero diin inyong mapadangat ang inyong mga mensahe. Okay, so di na to langanon sa pagpaila ang ato ang mga kuyog dinhi sa studio. Una sa tanan, ipaila nako kaninyo ang kasamtangang Information Officer 2 sa Commission on Population Region 7, si Ma'am Cheryl Mary Igay. Ma'am Cheryl, maayong buntag. Maayong buntag, sir. Yes, ma'am. Maayong buntag sa tanan natong tigpaminaw sa maong istasyon. Unya, kuyugan sad ta sa duha na to ka mga bisita gikan sa Rafi Microfinance, no? Mo ni sila nagrepresentar mga higala sa pamilya, no? Nga mga membro sa Rafi Microfinance. So una sa tanan ipaila nako si Early Ubod, no? Siya ang atong RMF nanay taga Minglanilla branch. Ma'am, mayong buntag. May buntag, sir. Nya. Ay kalimti ha og greet sad ang imuha sang mga silingan, no? Sige ma'am, go ahead. May buntag. Nya ang mga okay, gikuyugan siya mga higala. Sa iyahang suod nga higala og iyang kasamtangan nga kuyog sa balay. Si ang iyang husband, no, si Sir Joel Ubod, no? Sir Joel, maayong buntag. May buntag sir. Okay, so kanang basig na mo ilain pang i-greet ha nga inyohang mga kaubanan dito sa ato asa gay mo nga dapita sa Camp 7. Camp 7. Cebu. Oh, sa Camp 7. So basig na minaw sa sila karon, sige i-greet. Sila si Ate Sini, si mga kaubanan na mo sa Rafi Microfinance, sa Lubas 2. So ubay gud ay ha. Daghan mi sa grupo sa Lubas 2 ug Lubas 1 jud. Duha mi ka baryo. So, napasad sa Kanluntaw, sir. Daghan pa gyud. Daghan. Okay. So sa taga Camp 7, no, layo gini Minglanilla. So kana May buntag murag ganyan. boundary lang na siya sa Talisay. Okay. So kaninyong tanan, no? Kanyang tanan may buntag na nadyo ko diri, nakasaka jud ko diri do, na wadyo ko nagdahom. Good. Very good. May Hasta si Sir buntag kanyang Joel. tanan. Okay. So, mga higala, ang Pilipinas, no, in terms of population,
murag ni balo na gyud. According to worldpopulationreview.com, ang Pilipinas, no, ana-ana nahimutang sa ika-12 nga most populated country in the world. Tunga-tunga ni siya sa Mexico o Ethiopia. No, ang iyang population nagpadayong nitubo at a rate of 1.89% per year. Sa niagi lang tuig ang National Statistical Coordination Board ni-estimate nga ang populasyon sa nasod ni abot na og 97.35 million. The increasing population also demands increased investments in social services nga naglakip kini sa health services, education services, and infrastructure. Matud pa sa report sa Philippine Statistics Authority, ang mangingisda, mag-uuma o mga kabataan mo ni sila ni mantala nga mao'y sa highest poverty incidence among 9 basic sectors in the country. As the world observed the World Population Day kagahapon, no, July 11, kini nag-aim nga mapatasan, no, ang atong awareness on global population growth and issues along with the importance of living healthy lives. So mga higala, ang pangutana, how can large families cope up with their needs, no? Labi ang mga nagtubo sa mga pamilya. How can those who are planning to have a family secure the future of their children, and how important is financial stability in supporting a family? So mao kini mga higala ang mga pangutana nga atong ipasupot ngadto sa atong mga bisita, no? So mao na nga kuyugi mi ninyo haron ato ning sawan mga higala haron madugangan na sad ang ato ang kasayuran o kahibalo kabahin sa population o gingon man sab ang kaugmaon usab sa ato ang mga pamilya o labi na gyud sa atong mga kabataan. So mga higala, di nato langanon, una dahil natong pangutanon si Ma'am Cheryl Mary, no, Igay, ang kasamtangang Information Officer 2 sa Commission on Population Region 7. Ma'am Cheryl, una sa tanan, unsa may kondisyon karon sa nasod in terms of population? Unya, unsa man ning maong mga statistics nagpasabot, ma'am? May buntag again, sir. So, yes, ma'am. Good morning. sakto to imong giingon ganiha nga last year kuan to siya nga 97 million na ta sa Philippines. Pero ang pinaka-latest gyud nga estimate, ang NSO projection is maabot na tag 100 million by September. Oh. At a current Grabe, no? growth rate lang gihapon na siya of 1.89. So Gihapon. karong September 100 million na kabuk ang Pilipino By September. sa kuan. Wow. And then mao gihapon to ika-12 gihapon ta sa pinakadaghan nga populasyon sa tibuok kalibutan. Unya ang statistics sa Philippines nag-signify ni siya nga mas daghan jud ang kabatan-unan. So katong pag-celebrate nato gahapon sa World Population Day, ang Pilipinas nag-celebrate pod ana together sa tibuok kalibutan. So ang POPCOM or Commission on Population nationwide na aming mga activities, lain-laing activities sa kada region. And then diri sa Region 7 gahapon nakig-partner mi sa Ramon Duterte Memorial National High School. Dito mi nag-present sa amo ang media forum. Unya among gipakita kay gipresent na mo nila kay important man ang ato ang theme sa karong tuiga ang investing on our youth. So importante jud ni siya, especially di ba katong mag-invest ta ang para masuportahan ang atong rising population. Ang population sa Philippines kasagaran di ba makabantay gyud ta mga bata. So, ang Philippines gyud, young population gyud siya. Ang median age nato is 23 years old. 23 years mo old. na siya. And then pagsuportaan ni ang ato ang nagkadako nga populasyon, so mo invest gyud ta sa social services, sa katong health, education ug infrastructure. Unya ang gi-focus sad pag-ayo is
ang mga young population gyud ang mga youth of today. So Sa mga pilay, speaking of youth, mga pilay estimate na to ron? ang Pila? karon ang 2013, ang last year is Yes. 19.2 million ang youth. 19.2 million. Oo, that's age 15 to 24. 15 to 24. Oh, ang Alright. 15 to 19 mao na sila ang 10.2 million. Mhm. 9 million mao na ang 20 to 24. So focus gyud ron sa gobyerno ang pagkuan sa suporta sa ato ang mga kabatan-unan. Kay di ba sila man ang mupuli ug mapuhon sa ato ang populasyon. So ang pag-invest na to sa ilang health, sa ilang education ug sa ato ang mga social services, maka-guide ni nila or makapreparar ni nila nga ang ato ang mulambo sad ang ato ang nasod. Ma'am, sa atoa sa mga sa inyong ahensya karon, unsa may mga initiatives karon nga haron ma-respond no kining pagsaka sa populasyon to sa nasod, unsa may mga initiatives o mga interventions o program baka nga gihimo karon sa mga sa ahensya labi na gyud sa inyo sa population. Sir, ang kamining mga population commission or commission on population, kami ang gi-orderan sa DOH. Kami may attached agency man mi nila. So, we are ordered under Administrative Order 2012-009 nga kami ang nagunang ahensya nga mag-intensify sa demand generation nga mo-access ang mga pamilya sa family planning information and services. So, nakig-partner mi among gi-strengthen among partnership with the LGUs nga ma-intensify ang among communication campaign. Kay currently sa pagkakaroon naaman tay 18% sa mga kababayen-an nga naay mga unmet needs sa family planning. Ang unmet needs kana nang murag daghan naa sila anak, naa sila sa pamilya, pero ganahan ta silang murag mo gusto nila mo access sa information o sa services sa family planning nga tarong nila og space ang ilang pagpanganak o kanang maabot nila ang ilaha lang gusto nga pila ka buok ilang anak kay na may uban nga di na ta sila ganahan mga anak pero wa man sila access to information kung unsaon ang pagplano sa pamilya. So mo provide mi ana nga services unya ang with partnerships sa DSWD kaning maagi nila sa kanagi mga 4Ps beneficiaries. Yes, so na mag-conduct sa mig mga family planning and responsible parenthood nga mga classes. So tudloan na sila diha kung unsaon ang pagka-responsable nga ginikanan, nganong mo invest kita sa atong mga anak, nganong tarungon na to plano ang ato ang pagpanganak, ug pila ka buok ang mga anak. Unya sa around the region, mo-cover ni siya diba sa provinces sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug sa Siquijor. Muna among gi-conductan together with the LGUs nila ug mga family planning family development sessions classes. Lately sad we are also reaching out para sa kanang mga indigenous people. So i-appeal sa nato IPs. sila. Oo. Okay. So katong pinaka-latest namo katong dito mi sa Sierra Leones katong mga Iskaya tribe. I-appeal sa na sila kay naama sila unmet needs niya murag Ma'am, nakuan siya nila. mangutanan lang ko. Ideally dinilabid sa Philippines, no? Sa atong setting ba pila man kahay murag average na family members or mga anak no, nga atong maingon ta nga kuan kita makaatiman in terms of sa mga pag-educate no, sa education, sa health, pagpakaon, ideally ma'am sa ato as Pilipinas. Ang sa gitarget sa Philippines kaning ato ang Philippine Population Management Program dili gud ang dili gud ni siya ang pag-reduce sa growth rate. Okay. I-controller lang siya. I-control. Trarungon lang siya og plano nga currently na may 3.1 nga total unsa na siya total fertility rate. So murag ang kababayen-an murag ang target na siya ba within her childbearing years na siya maabot siya inanak. Currently ang Philippines na ay 3.1 total fertility rate. Ang gitarget sa gobyerno murag reduce lang gamay to 2.1. More siya replacement ba ng sa parents no duha man ka buok mama ug papa. So replacement niya ang makaya commonly gyud duha
Ano ba? Duha Mo na sa- gitarget sa duha sa usa Philippines. ka pamilya. Pero kung nakay resources, di ba, kay mo balance man sad kung katong mga dato-dato or naikaya. So, kuan sad sila. Pwede ra. Pwede ra. Pero Dumagan. Pero kaming mga kanang kuan, average lang tabangan income. lang sila nga naman sila asa nila pud kutob kay mo na unmet needs nga atong kinahanglan sugaton pud ba atong kinahanglan serbisyoan nga di na sila ganahan mga anak mo dihan lang kutob bahalag na sila 5 unom niya na sila unmet needs nga di na sila makaanak so Yup. I think ma'am, muna agree ko atong nimo in saying na kana bitang wala kayo ma-educate, no? no i-educate yun sila Kay sa abong obserbar, no? Sa ako personally sa akong pag-obserbar, makaingon gyud ta nga daghan pa gyud kayong mga pamilya nga wa pa gyud kayo ma-educate, no? As to in terms of kana bitang maka-manage gyud sa gidaghanon sa pamilya, no? gidaghanon ya kanus pwede nimo ilatang-latang imong anak na may uban nga health risk man sa nga sunod-sunod jud kayo ang imong anak so planuhon sad siya Kay labi na nga makadungog na sila sa term nga family planning. Para nila family planning is ang ilang perspective is ang pag mo nang magamit og mga Contraceptives, But oo. para sa ako ang family planning is about katay imong giingon ba nga kinahanglan nimo i-manage ang imong comprehensive man gud ang family planning sir di common misconception gina mo ginaisayop nga pagtuo kasagaran nga ang family planning nag-focus lang siya nga murag kung sa common term pa magamit jud dayon og condom magamit dayon og pills i-control dayon i-connect, ba no? Ila ding hunahuna-on nga akin mo na yung mga contraceptive. dili na siya mo na gigi pangusgan sa gobyerno nga bag-uhon na siya ang family planning access gud siya kanaging imuhang pag-adapt sa mga services o impormasyon nga unsay mabagay nimo kung family planning magani planuhon ang pamilya unsay imong makaya unsay imuhang maabot nga inani lang mo kadaghanon kanus ani mo siya pwede ilat-ang-latang kanus sa ka mga anak unya kuan sad siya kanang ang family planning di lang sa pag-control naman sa other side sa family planning pwede man nimo siya mabali di ba so tabangan sad ang katong mga naglisod panganak so kanus sila fertile so mo na i-explain sad sa ilaha ug unsa po yung mga contraceptives or kanang mga mabagay or hiyang sa ilahang nga mga methods bakas di ba ang kasagaran ng atoong mahibaw-an ang artificial or modern methods raman kanang mga condom mga pills pero naa masud tay natural nga mga family planning Pamaagi. methods like kanang kuan standardized method kanang murag kag mag-ihab kita na baka ana sir nga murag na murag rosaryuhan mga beads so ana siya so napoy Billings method ang imuhang body temperature ang mucus sa babay so So kuan kini sad nga kini fertility mong gipang mention kinahanglan makatunan Makatunan na sila. ma-educate gyud ang ato ang mga para- mga parents ani no? o makuan ang ilahang sayop nga pagtuo ba nga parehaan ng ay di lang kung mag-pills kay mo tambok ko ana ang sa lalaki pod nga masayop ilahang pagtuo sad so mo na siya matabangan sila maedukar So sila these are things ma'am nga kinahanglan masayran og mapadangat ngadto sa atong mga kaigsuonan. So manghinaot ang pinaagi ni atong programa kamo diha no nga nagpaminaw karon nining pamagiha makatampo mi makahatag mi maski gamay no nga pagtulunan no haron sa pinaagi sa atong programa makatabang ta. Labi na gyud no sa kanang awareness Oo, kabahin information ini ato campaign. ang maisgitan. Ni amo sang gi-mobilize amo mga local population officer circles. Every municipality, every city sa to, every province naman tay mga population officers. So sila pud ang nagtabang nato nga mo disseminate og information sa labi na katong mga kababayan-an og mga kanang banag asawa nga moadto sila sa ilahang health centers nga para makuan sila ba kung unsay mga family planning services nga angay nilang i-adapt so og kinahanglan nila so magpa-explain sila dito sa mga health officers unya kanang ang among gitabang sa Popcom sa mga kaning local population officers nato mo hatag ta nila og trainings niya mo natay mobilization funds sa nila sa pag-assistar sad so natay manginana. Ma'am, unsa may buhaton no sa atong mga katawhan sa pagtabang la pagtubag no sa kining gitawag ng mga problema nga adunay kalabutan sa pagtaas sa populasyon sa nasod. So kana ma'am. Okay. Kana siya nga mga pangutana
Nga at least mga practical nga mga pamaagi no kaha nga matabangan nato ang atong mga katawhan. Kilabang gyud ni ining kuan. Gawa sa info dissemination no. So, kay mao man imong gi-explain nga ang info dissemination and education and awareness mao ang panghingusgan. Mao jud. So unsa pa may mga kuan mga practical kaha nga mga buhatonon. Labi na gyud sa atong mga yanong nga mga pamilya no mga liyanang mga lumulupyo nga at least makakuan sad sila masayran sad nila unsa may angay buhatonon aron malikayan na to ang pagsaka no? Pagtaas sa populasyon. Ang gobyerno naagid ni siya mga programa. So kinahanglan lang ta kita mga katawhan mo access ani, so mo participate ta, get involved nya kanang moadto gyud ta sa atong mga health centers nga magkuan jud ba atong isik ang reproductive health care unya pwede sad ta mo demand sad gyud sa ato ang mga local officials nga kinahanglan na inani nga mga health services, especially katong mga dili maka-afford bitaw nga supposedly free na lang unta, especially katong mga family planning methods o mga services. Kay ilan ang katugod ma'am. Oo, ilahan ang The right to katungod jud. access. Kay mao man nay kuan sad sa gobyerno nga ma-improve sad ang kalidad sa kinabuhi sa mga Pilipino niya. Mo nang natay Philippine Population Management Program. Unya ang ato ang mga private institutions sad og ato ang mga partner agencies ilahang murag streamline sa ilahang mga private services together with the kanaging services nga available sa atong gobyerno para murag dili lang iya-iya ba. Unya ang media naasad mo idako kaayo nga role correct. nga magtabang sa amo pag spread sa amo ang advocacy, pag-inform pud sa ato ang mga katawhan kay daghan man pud ang maminaw sa inyo ha. And then gamiton sa nato ang technology, di ba? Kay ang technology karon sayo naman kayo pag-access sa information. Sayon sad kayo pag-disseminate sa information. So, for example, ang ato ang mga kabatan-unan karon sa latest survey sa Young Adults Fertility and Sexuality Study, ang nag-conduct ani ang University of the Philippines Population Institute. So, kani siya ang pinaka-comprehensive nga nationwide ni siya nga survey, sir. So, na-cover ani niya ang mga youth nga 15 to 24 years old. So, makita nato ang trends ba sa unsay mga hilig ron sa tong mga batanunan. So, muna mo invest ta sa ilaha kay ang population man ang Philippines. So, together with the social media, nakita man nato nga daghan nila 6 out of 10 na agay mga cellphones na access sa internet. Sometimes gani 35 hours per week sila mo access sa internet. Hilig sa nila selfie. So pwede na nato silang ma-edukar ana. Gamito nato ang information dissemination. And then especially nga at risk kayo sila kay di ba ang trends karon is high incidence of teenage pregnancy. Ang early sexual encounters nila, uso na nila ang kanang mga STI and HIV, which is also rising among our youth. So, nagay tayo pinaka-youngest nga na-contract og HIV, mga 14 years old, and then ang pinaka-youngest pod nga na pregnant na bata is 9 years old diri sa Central Visayas. Yeah. Ma'am, naata no sa linya karon si Sir Eric Manigos no sa Barili. Yes Sir Eric, maayong buntag. Sir, may buntag. Yes, sir. Sa pag-open nimo sa imong programa, imo manggi isgutan ang telephone numbers o ang among kay gayon sa pag-interact nimo. Yes sir, mas maayo. Karon nalipay kay ko nga dali kay ko nakasud. Very good. Kuha nga akong tawag ni Roxanne, Yes, sir. maoy program coordinator. Ang ako gusto kong mag-istorya o doon ako yung mga pangutana unta diha sa representante sa Population Commission nga si Cyril Igay, sakto ko? Yes sir. Okay. Ako nang ipangutana diha nimo karon? Yes sir, go ahead. Okay. Ambot og nasayo pa ko pagkadungog nako nga imo siyang ipangutana o kung sa ilang programa under sa ilahang komisyon. Nya sugdo nako matod niya nga directly attached sila sa Department of Health. Yes. Ato, sir? Yes. Okay. So sa akong nadunggan, niisgot siya sa ilang programa og health, social services, ambot lang og appeal ba ni infrastructure o ang katapusan education para sa mga kabatanunan. Sakto ko, sir? Yes sir. Okay. Nakaron,
akong tagsa-tagsaon o pangutana si Miss Roxanne, Miss Sharon. Iday. Unsay coverage sila aning health nga di ba ni duplication na sa trabaho sa ubang ahensya sa gobyerno o unsaon sa nila paghimo ani nga sa yang nanggingon nga attach mo lang sa Department of Health. Sige sir, atong pangutanon. Okay, atong papanig pagtubagon. ko, unahon ko na sa Yes, pangutana sir. aning health. Yes sir. Maayong buntag, Sir Eric. Yes, ma'am. May buntag. Salamat sa imong pangutana. Sakto jud kayo ni kay para ma-edukar po no or maklaro gyud ung sa among gibuhat sa Population Commission. Sa kanilang usa ma'am kaning health program under sa health inyong program. commission. Kuan gid ni siya, sir, dili siya mura siya duplication, pero dili gid siya duplication per se. Murag kuan lang mi nagtabang mi nila nga in terms sa health no kanang ato sang unahon ang mga family planning or kaning mga couples beneficiary nato. So kuan lang gyud nato, sir, demand generation nga sila matabangan sila nga naaman sila yung mga unmet needs or wa na tagad nga mga panginahanglan nga sa family planning. So wa man sila kayba kung asa duulon or pwede ba ni nila duulon. So moadto mi sa ilaha mo conduct mi nila mga responsible parenthood and family planning mga classes kaning family development sessions namo nga amo silang tudluan nga mao ni inyong pwede ma-access sa ato ang gobyerno, sa ato ang mga health facilities Okay. sa pinakaduol ninyo. Sorry mga to kuan. cut you short on your answer. Nakaroon mangutana ko. Asa mo mga level mo adto ani pagpaedukar aning inyong target population? Barangay level jud, sir. Barangay level. Local, barangay level, municipality level. Okay. Kay currently we are conducting mga inana nga mga klase, mga family Now, development under sessions. sa barangay level, Oo. Naman may mga partner nasa siguro agency. yung mo plano nga inyong i-coordinate ang mga kapitan o Oo, sir. ang mga kuan Before health me workers mo- o mga konsihal kay kasakaran ko sa to mga barangay kapitan amo ning nangutana jud ko nimo kay nindot kayo paminawon ang imong explanation and I'm sure nga haom Salamat. yu ka diha o mo na nga agig pagsuway tawag mudritso naman gid unta ko nga unta ang angay targeton nyo ang barangay level kay ni hisgot man ka ganiha nga inyong i-coordinate sa DILG ang inyong programa. Oo. Unya kining barangay apel Miss DILG. Unya kining atong mga kapitan kasagaran dili tanan kasagaran nagdamika lang ni wa mas like himo ani. Mao Ang sa kay mo kana ang kana labi na kinang mga kanang mga konsehalis wa gyud ang naglakaw la na kana mga social workers. Social workers. Oh, moro gyud. Bugbog intawon kayo wa kay mga Mga sinilas barangay ng health uban. workers. Wa mga sinilas ng uban. Ang samtang kani mga kapitan nagyaka la ni. Oh, so nindot kay na pero sa di pa mo muadto ana ma'am kanang dunag yung kamoy kami atimanon yung kamo ani sa mga barangay officials. Ang sa amo ang experience, sir, kay ang municipal o barangay level man maoy nakig-coordinate gyud sa POPCOM nga magpa-conduct in ani nga mga klase, mga sessions, mga trainings ug seminars. So nakig-coordinate mi sa ilahang mayor, sa ilang council, ug sa ilang barangay Okay, kapitan. ari lang sa ta sa Oo. barangay kay taga-bukid man ko. Ari Oh, lang sa barangay. nag-coordinate mi Oo. ana. Ang amo ang pinaka intensify gyud kinaaman sad mi mga gipang target nga area based on a survey sad ang pinaka tabangunon jud, sir, ba, so gi-prioritize nami mga prioritized areas. So Oo. example lang nato ang Tabugon og Tuburan na pud ang Bugo ana. So didto mi Okay. naka-conduct nami didto through So, I'm barangay sure- nila. Oh, I'm sure sa di pa mo initiate ana nag-conduct na mo og pila ka barangay matag lungsod. Oo, ang na inyong sir. isgutan. Musabit man na ilahang murag mga barangay health Kung workers. sa inyo kanang mga urban barangays o kaning Tanan, sir, sa Tanan. makaya na mo. Oo. karon Sir Eric, Yes, sir. Yes, sir. ang pamaagi masagod nato ani sir kana bitawng mo rin siya demand driven, so meaning to say katupong buot mo request pananglitan imong barangay. Oo. Willing nga mo request no, willing nga magpa Una- educate. So
pwede ang inyong barangay mo request directly. Muna akong gusto nga may tabuon ta. Pero in the meantime nga nagsugod man ang commission ana, dili na lang sila maghuwat og naay barangay nga mo request. Ila lang siguro gi-inform ang barangay nga permiro mao ni ilang buhaton. Ikaduha o ila bring akseptahon o akseptahon mao ni schedule sa PAPCOM. Buhat ang katong Kay mga kon barangay Sir Eric namsa gay ubang barangay kung imo lang sang idritso niya ikaw may moadto dito wasig di kayo dili ka interesado ba nindot mas maayo mo Di, ta akong sabot i-inform ba? Pay Padadag suwat ba ron para formal nga doon na sila denial, mag-contest na ito rin. O man yung kapitan nga, di balibad, sa may atong itawag nung sa mga kapitan, tapulan. Ditsuhon ginato. Dili lang, kuan lang siguro, sir. Dili masayang to maximize your time and effort ba? Yeah, correct. Yeah, Constant Sir Eric, ang sa Population Commission sad ilaha complementary lang sad ni sa DOH, ni complement lang sad ni sa mga services pod, so dili gid siya ingon nga duplication. Sir Eric, amo kang giawhag sir kung interesado ang imong barangay, pwede kang mo directly contact ni Ma'am Cheryl. Sa Commission on Population, sir, na arami sa Banilad. Pwede kuhaon ako imong number? Pwede ra sir after, pwede ra no, after ay kuha na to mo break ta kadiyot, pwedeng padangat nimo ni Miss Roxanne ang number. Okay, I'm sure Tads, kanang taas-taas siguro upat ngunta ni kabuk akong iskutan aron makompleto. Anyway sir, pwede tang mutawag, pwede ka tawag og balik or mutawag kag balik after sa ato ang break. Sige. Yes sir. Okay, thank you ha. Sir, salamat kayo. Okay. So mga higala mo break on nata no, alang sa pipila ka mga mensahe.